Morning guys! Welcome back again sa mong channel. Magluto merong kuan. Kanang hinalang. Sa'yo malutoon pa? Hinalang. Hinalang nga chicken note. Hinalang yung prito ng manok. Sure. Grabe ka mong kusinero guys. Eri ah. Hindi sa saroy magluto guys. Hinalang yung tanan, hindi mo ni mahurot. Imagine. Preto honto ng aban. Sige, sige. Ayos pa man agad. Ayos pa. Ayos pa guys. Katanga. Ang katanga hinala. Ang katanga pinirito. Saan ni buluto? Okay, sa gamang kusinero guys. Grabe ka mga taparan guys. Oh, agad ay duha-duha. May panatarang mga bakag-bakag. Kung na bakag-bakag. Napay diyang panakat guys. Ka-ready na. Grabe siliw ang anga. Aso pagkanot na ini magkaon. Wow, siya na all. Hulihan mo sa muluto guys. Sa paparapin ni rito. Fried din isa guys. Plus talaga mga abo guys to ah. Paano pa anjun? Ha? Kung nagkarat ulit. Ah, ingat ka dagka ah. Sarong pagkadyo dagka ka azo. Jam fried ba? Ano man akad? Di kanarang tag kuan arang mahala na mag precious manok. Tag 220 kaning isa ka buok. Nga. Litson pa to, luto padaan. No. Wali na ka mahagod. Lagi ni mahagag kagwang. Kaya kadagka ah. Ang lami ug gagmatsin kay mapino. Labi na ingan ng manok kay humukon. Esda. Fish. Malason mo kung sa suwat kita. Kung na ba ng isda kay iniktalikod nimo sa mulabay. Duha sa pagbahin guys na panghinala. Asa may panghinalang pa? Panghinalang o kari pang fried. Kaya ang mga bata ganahan man og fried. Marinate daan ni jaag pang fried kari. Pang fried ni guys kari dia. Ngari ka dagka ang hiwa kana kaadyo. He. Hawa ming na maapil ka kada nag fried ron. Tao. Ready na para pang marinate guys. Yeah. Aniti man amang tigluto. Hindi ko makaon. Aniti po magtimpla. Toyo. Kami tag na limong siko pa. Humot. Kamot ka. Masa ka limong siko. Araman suka. Okay. Dahil lunod na nimong manok. Guys, lunod ng manok. I-marinate na na sa i-fried. Naman bati ko na to. Okay na. Okay guys. Okay. Halo sa pud. Kasi naman. Sini pud digit. Ano lang sa pud digit. Okay. Ikaw ka parata kay ang mga bata. Magapong di para kamanaw sa tuyo. Ketchup. Inday, sasaw-saw. Okay. Magkakit. Kaya guys, i-marinate sa zakari dyan na i-fried. Kaya maghinalang sa una. Takuban ka na yung mga iring sundaw dari. Bye! Panghinalang. Panghinalang asa guys. Kariyag ko. Nga na kulturan? Wow. Panghinalang na pa. Tudun na pa. Ikaw kudgod? Tiyo, rangraang kagwang. Ikaw din mo kudgod. Ha? Tanaw dari, tanaw. Ikaw mo kudgod? But, doy. Mo ka. Mako tudun. Chus. No, ko sa ko na kudgod pa pa. Kakudkod. Kain ugma. Inday. Kaugmaan ka, be. Hindi ka kudgod, be. Bot guys. Mukaan mo. Humiin. Bot ka. Bot ka kabuntagon. Pili ha. Eh. Naman lagi mong back-ride pa. Awan to guys. Nag-ride mo guys. Kim! Ano naman na, Kim? Back-ride kang papa?
No, kugatas karon di ka mahabang. Udah ka na kabaso. Tumbot eh. Wang hinarangay, guys. Kumbati. Kumbati pa. Kumbati. Day. Hawin day, hawin. Ay, ikaw baka hindi pa pa. Hawin. Pasa dyan ng mga laking tugod. Anadaga-ado. Tapos kuya Gael, guys, isa na mitig ng ag. Kumbati kuya, kana, pero aniti mo. Diga mo. Tadyo naman na, kaya ras kira man, itak-ang raman. Naman na sa buwan, tak-ang, awa na. Itaphan na mo kuya. Manatugod sila guys. Pila man ika. Kuan takos. Pat. Ang lima ha. Pat karas kukiran guys. Karas kukiran nun. Upat ka. Ingani. Ingani ba? So. Kuniti. Naman ang sabaw. Itakang na kuya. Prepare na ko panakot guys. Di ah. Kuray magkas panakot. Panakot lehe ah. Pagitan mo na mama na. Hindi nagamang tuno guys. Wak pa na saa. Sa unun pa. Nagamang panakot. Tangan pa man rin dadari. Pisili nagtikangkang. Hapit na na. Sige, tempa kaya rin prepare. Mana guys, prepare nagamang panakot ya. Pa ilunod na pa. Pusat sili. Aw, pusan. Hani kani? Oh, ni badi ay pusan pa guys. Mana, kalakaw ilunod na pa. Mana papa? Tanan mo na guys, maluto na. Ay, hapit naman. Erag tundan guys, nga manggiputos, katong amang pinutod. Ya, bengkasi pa. Ano rin eh? Pao. Tawa, kasi hinog na, kanang humok naman pagpiso na. Kabagana gaglipok. Aron lagi pang sikmudsos mang unggoy. Hala guys, so excited ako. Wala na yelo na. Wala ron lamia, uy. Uy, hala, grabe guys. Tanawag among tundan guys. Grabe lamia na, uy. Sana all. Tsa. Napahak man lagi. Agay na agan nila kakuot dan eh. Kuya. Grabe. Sige na kuya, kuya rama. Ha? Sige pang kuya. Pastilan. Daka mo manag ba di mo kaabot. Kuya ra kay habag naman. Grabe guys, arang na dyan hinuga guys na ha. Hala, kaya namunan mo sa ito kamang kuhan. Kari, hilaw-hilaw pa. Bro. Grabe, uy. Sana all, nanay hinog saging. Ha? Diyan na hinog mag-eat ni mo. Ha? May mag-eat rabi na nga. Mama. Uyaw na mo. Lagi. Uyaw na. Nga guys. Grabe guys, lamayas pamati na hinog na kamang kuhan. Uyaw na. Ang mga nanggingisi ka nga daot man. Kaya katong nga buak na nga daot. Nga man nakatal man itong labog. Diyan na ina mag-eat. Diyan na guys. Kakaan na mismo tundan. Papa. Yay! Pakpak di. Di. Sinupo. Nag-amang tundan es. To. Hinog na. Gamang tundan. Ito pala para sa mga bata. Mayas pamati guys nakahinog na. Grabe. Sa magaw man ang saging guys Wow. Sana all. Hindi may nalubagan na. Hindi may nagngisi. Ngantanin so guys. Kuha na mo. Char. Panghuha na mo. Lami? Lami ag tundan? Tangi. Lami as tundan. Oy. Lami as tundan. Oy. Nanganta guys. Kisa may nakadlot nga. Pagpanubod ako ay buhod ag buhok. Hadlot ka no? Kisa may nagbutang na to? Kuya Kingkin? Kuya guys, nagbutang. Susug na kasi mong kuya. So! Gos mo! So! Hinalang ganing mong kapil. So! Gos! Bugoy! Good morning, Bugoy! Puro mo, Huwat na pagkasinalang, Goy.
Isda gisa ka sipi guys. Okay, para pang kuanay. Kanan na magpamahaw ba? Char. Kana ata. Yan na guys, para pang pamahaw. So, prepare na gamang para pamahaw. Okay. Wow, luto nag-fry. Nag-favorite ni Elia. Ang favorite ni Kim Kim. Papa, niluto ni Father. Char, ang muta guys. Ang muta ka guys, no? Kami dyan ni marinit. Dahil adjust ka ng mga baligjang kanang tag-jis-jis kay sus ginoo. Hari na rin nagdaghan. Hari na rin nagdako. Oh, diyan na guys. Ah, luto nag. Wow, diyan naghinalang guys, tiya. Para mabata. Wow, harato. Harapan. Mabata. Harapan. Sana po. Okay, mga ano mi guys. Mahautan ninyo. Mahautan ninyo guys. Hi guys. Huwag ka ni Papa. Hindi na magbang ka. Meron ka na, okay. Nanta guys. May fried. Dapat hinalang dia. Hinalang. Ito ay. Hindi ko na. Meron fried mo. Fried sa guys dia. Ketchup. With ketchup ilaha. Mo be? Guys, mahaw. Mahautan ninyo. Hi, Mauta. Mahautan ninyo guys. Hi, Mauta. Mahautan ninyo. How? Pwede. Lamiin na ginalang guys. Mahang lagi pa. Mahang. Mayang, agil mga sili Di dito. man hang. Siguro itong silihang hiwa. Yan guys. Sige na day, Elia. Day na. Fried ka Elia. Fried chicken. Sige na, pag-fried. Kapag magaling ko. Kung ang favorite. Yan. Hindi ka maluto pa. Hindi ka maluto. Ngantanin sa saging guys dia. Man may pangaon, mabusog ang mga bata. Hindi ako nila magsimu-simu na ni. Apa yung snack-snackan. Ngantanin jo. Ini sa ginukaan jo. Ya, ini. Kalau ibas mamati ni natay makain nga tinanong ba tinanong magazine nato. Di na pinalit kay mahal sige tagpalit. Niin, tam isid ja. Yung mga bata na nausubas og TV. Gubag among TV dari. Ya guys, shout out day ko dani nila ni Kuan. Ni Laudimer kahukom. Ako kay bawg taga-asa ni sila. Basta kay kaliwat mo silang asawa taga Bugol. Ya, shout out si silang asawa si Jacqueline Columnas kahukom. Ako kay bawg asa dapit mos Bohol basta may kahukom si may kahukom ang friend na Facebook. Ako kakog taga-Lila man siguro ni sila, taga-Lila sila. Sila ako kay bawg taga-asa. Basta kay shout out ko ninyo, salamat kanwa sa yung pagtanaw sa among video. Pag-views ninyo, salamat. Sa tanang mga ning views na mga daghan kadtong salamat sa mga views sa mga video, daghan kadtong salamat ninyo. Di naman na mausa-usa. Di pa na may kaazog na yung mga views. Salamat kaazog guys. Diyan naman po ninyo ilak itong hanggiingan. Salamat ninyo guys sa tanang kanunay pagtanaw ninyo. Namara to guys ang video karong adlaw. Daghan kadtong salamat sa inyong kanunay pagtanaw. Lipay na dyan may basta na inigtanaw na mo sa video dyan ay nananaw mga pilang buok. Lipay na may kaadyo. Iktin-iktin agad ang heart. Char. Na guys. Sunod na pang video. Mag-uban na pagta guys. Salamat sa inyong kanunay pagtanaw. God bless. Ginoo na yung mantigo ninyong tanan sa inyong kaadyo. Labi na mo tanaw mo dyan ninyo ilakted. Char. Sana all. Thank you kaadyo guys. Bye.